Gawa sa pagpalambo sa pagpananom og utan, gipalambo usab karon ang pagpamulhi og manok sa dakbayan sa Talisay. Ang report ni Femery Dumabok. Sa niaging tuig, usa lang katangkal sa mga manok ang makita sa compound sa Talisay City Hall. Apan karon, halos na puno na sa mga tangkal kining kilid nga bahin sa garden sa Talisay City Agriculture. Gawas sa manok, aduna say mga pabo. Mato ni Bernard Quijano, City Agriculturist, nga aduna sila'y kapin sa 300 ka mga binuhing manok. Gani nagsugod na sila sa pagpanghatag niini ngadto sa mga purok sa kabarangayan. Pero ang amo gid ma'am nga ila gining padaghanon kay ang itlog ug imo nang luto, ani naman siya mudaghan kanang kinahanglan gid ipakuan niya i-hatch gid siya para mapiso panghatag po nila pohon mao na among papaagi karon. Suma pa, dili mga itlog ang ilang ipanghatag, kun dili piso o dagko-dagko na nga mga manok. Aron ang mga purok leader na mao'y mupadaghan niini ug mahatag usab ngadto sa mga anda mubuhi og manok. Og may nang natay utanon, napotay isubak sa utanon. Sa niaging simana, gisugda na usab sa Talisay City Agriculture ang pagpangapod-apod sa mga igtatanom nga mga utanon ug uban pang lagutmon. Gitanom nga utanon, anha ka magkuha diag similya para pod ipatanom sa mga kuan mo itong ipanghatag na pod dili gid para sa una nga mo supply lang sila og seeds nya human ini kuan balik na pod mohatag na pod din karon kita na lang mo murag ato na gid kanang sustainability gid. Tinguha nila nga bisan 50% sa mga balay sa usa ka barangay ang aduna nay garden aron maoy kuhaan sa inadlaw-adlaw nilang pagkaon ug mahimo usab nga panginabuhian. Ang pagpalambo sa garden sa dakbayan sa Talisay pagpangandam na usab alang sa tigi sa sugbusog kun food sustainability program sa tibuok probinsya. Uban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.